The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga buluhaton sa pagtuon sa pulong sa Dios, which is our spiritual momentum, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Name our sins kung natay mga sala. At 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O ganang kanimo higala, make the most important decision sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Amana mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining layno sa mga higayon nga imo kami gidala dinhi aron sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami ning adlaw Dios. Tangtang nga mga babagan ni sa mong hunahuna aron kami makapunting lamang gayod sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga kaigsuonan diha ni Ginoong Jesucristo, anihan sa kita ni ning atong tulumanon nga adlaw-adlaw. Okay, og niya man kita nagadupot gihapon sa atong tun-anan nga excuse me, giuluhan og grace, grasya. Taon-taon na kitang nagadupot niini, o gato naman kining gi-define nga ang grasya mo kini ang pulisa sa Dios, God's policy. Okay? Og ang definition gyud nga atong gibatbat dinhi hangtod nga di na gyud makalimtan mao kini sa in English nagaingon kini nga grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Ug lang kubo nato ang grasya mao kani ang lihok buhat sa Dios alang sa tao bisan dili siya angayan. Okay? Grasya. Now, first of all, doon ay mga katawhan ining kalibutan na, of course, doon na lay duha kamatang sa mga katawhan. Duha kamatang. Dili kay bayi o laki, kundili na ay hugpong sa mga katawhan. Now, og doon na gyoy duha ka mga dagko nga mga matang sa katawhan on the face of this earth. One kind, ang una nining matang sa mga katawhan, mao kining mga dili magtotoo, unbelievers. Ug ang ikaduha nga matang mao ang mga believers, mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Now, bahin sa mga di magtotoo, doon na po'y duha ka klase kiti sila. Two kinds of unbelievers. Na mga dili magtotoo nga mga relihiyoso, mga hinimbahon, mga buutan, o guway mga kaaway, talahuron, halangdon, kini gitawag sila og mga matarong silang kaugalingon, self-righteous, o commonly called kini sila nga mga good people, mga maing tao. Okay? Mao nang unang matang sa mga dili magtotoo. Dili magtotoo ha? Unbelievers. Ang ikaduhang matang sa mga unbelievers na mao na kadtong mga ibutang ta mga gipanghimaraot sa katilingban, mga lawayan baron, mga lascivious, promiscuous, mga immoral, kanang mga naiuban nga mga kriminal, mga gisalikway sa katilingban, kay mga daotang tao, bad people. Now, so kini sila maong matang, kay di man sila mga magtotoo, mga unbelievers man, dili kini sila luwas. Gusto? Dili luwas. Ini kamatayan ni nila, dito sila sa linaw sa kalayo. So, gitawag, nga naman gitawag man ni sila dili magtotoo. Okay, atong patinaw nimo, kamo labi na kaninyong mga bag-o pa. Kining mga hugpong sa mga tao nga dili magtotoo, unbelievers. Gitawag ni sila mga unbelievers tungod kay ilang gisalikway si Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas o Ginoo. Nakadungog man sila sa maing balita sa kaluwasan unta
apan wa nila panumbalinga, ilang gisalikway ang kanang mando sa Dios diha sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, wa gyud nila tagda, ilang gisalikway, wa nila dawata. You see, mao ning gitawag sila mga dili magtotoo. Now, kaya ato tas mga magtotoo, believers, ikaduhang matang. Kaya ang unang matang katong mga di magtotoo, karon mga magtotoo na. Muna ikaduha, ang matang sa hugpong sa mga katawhan, mga magtotoo. Now, kining hugpong sa mga magtotoo, doon na say duha ka matang, two kinds of believers. Winners o losers. Okay? Now, kini maong mga magtotoo, mga believers man, kini luwas sila. Gusto? So, kini luwas. Ini kamatayan nila, adto sila sa langit. Kini, namuta na po kag, nga naman yung gitawag mo sila mga magtotoo. Okay? They are called believers. Because, nakadungog sila sa mayang balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mituo sila. Nga gitugon diha sa Juan 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have unsa everlasting life. Likewise, mituo sila sa pulong sa Dios nga gilati diya sa Juan 3:36 nga nagaingon, siya nga motuo sa anak makabaton o kinabuhing dayon. Apan siya nga dili motuo sa anak, dili makabaton o kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magauban kanila. The wrath of God abides on him. Now, mituo man sila. So sila luwas. No. Statistically speaking, atong tan-awon sa gidaghanon, ang mga magtotoo, minoridad, minus ra, gamay ra. Kay ang pulong sa Dios nagaingon pud nga, ang mga magtotoo, mga salin ra, remnants lang. So, ayaw katinga nga, diyutay ra ang sod ni ining hugpong sa mga magtotoo because they are the minority. Samtang ang mga unbelievers, ang mga dili magtotoo, silang mayoriya. Sila'y kinadaghanan. Asa ni mo makita sa Biblia? Mateo 7:13 o 14, where it is delineated there. Wide and easy is the gate that leads to destruction. And many, underline the word many are entering into it. Upon the road is narrow and the way is hard that leads to life, eternal life. And only few, Jutayra, are entering into it. Kay lagi ang mga magtotoo, mga salinra, only remnants. Kaya binimo, ingon nga kaamgid as an analogy. Ang usa ka magtotoo ni Ginoong Jesucristo, gipakasama kinis usa ka tawo nga midiborsyo sa iyang unang bana. Kinsa may iyang unang bana, ang iyang kinaiyang makasasala, old signature. O karon, it is Christ who is his new husband. Kaamgid, kanang maong magtotoo, we should understand here, atong sabton dinhi, does partake, mi salmot na siya, okay, sa kamatayon,
sa paglubong, sa pagkabanhaw, sa pagsaka sa langit, ug paglingkod sa tuong kamot sa Dios ni Ginoong Hesukristo. See? Ning partake na siya, may appeal na siya, may bahin na siya sa kamatayon, paglubong, pagkabanhaw, pagsaka sa langit o paglingkod ni Ginoong Hesukristo sa tuong kamot samahan. Karon, sabta dinhi kining punto sa doktrina nga ang pagka-espiritual is one thing, while ang moralidad lain po ning butanga. Spirituality is one thing, while morality is another thing. Okay? Now, kung magisugot ta bahin sa moralidad, kini may kalabutan both believers and unbelievers. Okay? Samtang ang spirituality alang lamang kadto sa mga matuod nga mga magtotoo, for true believers only. Okay? Sabtag yun atong hinahinayan ni hisgot ni mo aron di ka mawa sa passing. Now, actually, there are two kinds of spirituality sa usa ka magtotoo. Namely, ang matuod nga spirituality only by means, paminaw, pinaagi lamang sa pagdumala sa Diyos Espiritu Santo. Only by means of the control. Laingan sa control is unsa kanang feeling of the Holy Spirit. Pagpuno sa Espiritu Santo. Mao na ang matuod nga spirituality. Ug ang false spirituality, ang mini, mao kini, any kind of false spirituality which is apart, okay? Nga gawas, way labot, apart from the control of the Holy Spirit. Now, ang dili magtotoo, kinsa makadungog sa mayang balita sa kaluwasan, the truth of salvation, apan iyang isalikway, dili siya mutuo, di niya panumbalingon, kini gipagkasama siya sa usa ka iro nga kanang iyang gikaon pagbalik ang iyang unsa gisuka. Kasabot ka? He is likened to a dog that returns to its own vomit. Nga man na mabasa de 2 Pedro 2:22. Now, iba ka, unbelievers, ang mga di magtotoo, mao ang kinapaita, the most miserable, kinaluoyan, the most miserable, labihas pagkaalaot. Why kalipay, most unhappy, most confused nga mga hugpong sa mga tao nining kalibutan. Okay? Unbelievers are the most miserable, the most unhappy, the most confused people in the world. Ang grabe pa, kining mga dili magtotoo unbelievers, di sila buwang silang kaugalingon. They do not like themselves. Ngano? Because they have a very low self-esteem. Ubos kayo ang pagtanaw sa ilang kaugalingon. Very low. Self-worth. Now, kaya ngano? Kining mga dili magtotoo, paminaw, unbelievers, kini sila katakos sa pagkinabuhi. They don't have any capacity for life. May hinungdan nga sila nag-usik-usik lang yun sa ilang panahon, sa ilang abilidad, sa ilang oportunidad sa kinabuhi. Gausik lang yun sila. They have miserably reached their point of no return. Manay giingon. Apan sa pikas nga bahin, ang mga magtotoo, mao ang manununod sa Diyos. Heirs of God and the joint heirs of Christ. You see? Nagasalmot sa pagkamanununod ni Ginoong Hesukristo.
ang tanan nga mga magtotoo, tanan, are eternal winners. Because they have a personal relationship with God of the universe. Na sila personal nga kalambigitan, personal nga kanang pagkayusa, pagkadugtong sa Dios niining universo, ug kining iyang pagkadugtong ngadto sa Dios ning universo hangtod na kana pinaagi lang sa iyang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Believers are even compared to sheep. Gipaka kanang sama kita sa mga karniro. Kasi Ginoong Jesucristo mao ang magbalantay sa mga karniro. Kitang mga magtotoo, mga karniro. Naman ang Salmo 23:1, na nagaingon, the Lord is my shepherd. Okay? Huwag imugon ng kanang tuliron, the corrected translation na ng the Lord is my shepherd, kana nang pasabot. The Lord is the one shepherding me. Okay? Mao ni ato lang ni ginakbitan paghisgot niini. Duha ka matang sa mga tao niini. Kalibutan na lakaw-lakaw kanang laroy-laroy ning kalibutan na. Ang pangutana karon, haimang ka mahisakop? Where do you belong? If you are an unbeliever today, paminaw sa mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. Kay usara ang atong kinabuhi. Gusto? Usara. We have only one life to live. Kung ikaw magpabilin nga ingon nga dili magtotoo, well, it's a matter of choice. Mao man na imong gipili. Apan ang Dios dili buot nga ikaw magpabilin niya na. Kay buot ang Dios ang iyang kabubuton mao nga ikaw maluwas, dili maimpyerno, o hinunua mahilangit kaunta. You see? Kung ikaw supak gihapon sa maing balita sa kaluwasan, supak ka sa Dios. Kay nabita sa Lucas 11:23, isulti dihas in English. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. Now, alang sa niyadtong nagatuo, yes, Marcos 9:23, all things are possible for the one who believes. Mao nang importante ang imong pagtuo. Gamita ka na. Itumong ka na imong pagtuo sa tukma nga tumong. The right object of your faith, which is the Lord Jesus Christ. Because salvation is kanang perfect. Kaya iyaha ka na sa Diyos. There is only one way of salvation. Okay? Usara. Wala mausab. Faith alone in Christ alone. So, wala mausab. So ako kagingon nga, usara atong kinabuhi. Gusto? Di mataparehas, iring mo na giingon nila. Naghang kinabuhi. Well, of course, there's no truth on that. Apan kita usara nga atong kinabuhi nga gihatag sa Dios. Hinatag ra ba ni sa Dios? Buot niya nga unsa magamit nato sa husto tukma nga sibo sa iyang plano. Na mao na nga kung ikaw na gihapon ka sa paglunang sa kasalanan o wa kay kanang relasyon sa Dios, kay kitang tanan nga lagi mga katawhan nga na himugso ning kalibutan na panunod man nato katong original nga sala sa atong unang gidikanan si Adan ug si Iba. Mao na nga napanunod man nato kay kaliwat man ta nila, pilit kita nga unsa naiagom. See? Kitang tanan nabito sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios.
Nya sundan diha sa Roma 6:23. Ang suhol sa sala mao ang kamatayon. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus na. Klaro kayo na. So, mao na ayaw gyud pagpadaan ini atong panahon karon nga unsa na nakadaghang mga mini nagkawakat na ni mga mini nining kalibutan na. Kung dili ka makabantay nini, masuod ka sa laang. Mao na nga, nabitaw sa mao ni ang ministry ni Timoteo sa mga tinunan ni Pablo. Ministry ni Timoteo sa ulahing mga adlaw, later times. There's a 1 Timothy 4:1 sa isulti diya. Now the Spirit explicitly says that in the later times, niyarabatas later times, some will desert the faith. Mangmiya na sa pagtuo and occupy themselves with deceiving spirits and demonic teachings. Influenced by the hypocrisy of liars whose consciences are seared. Gusbat na mauna na nga deceiving spirits. Mauna nga kung ang imong pagpananaw ning tanan moralag okay lang, moingon naka-okay lang na ka nasud ka sa unsa sug nining kalibutan na nagkadunot nilang kay dunot kalata na gyud. This is a dying world. Kaya gidumala kini sa kaaway sa Dios, ang unang kaaway sa Dios. Ug ikaw paminaw ikaw nga dili magtotoo. This is for you. Alang ninimo na kung ikaw magpabilin yan imong kahimtang, well, ang Dios naghatag nimo sa tanang kaygayunan. He's giving you because He is just tapping His foot, waiting for you to make the right decision. Naghatag siya kaygayunan. E dili niya buot nga ikaw ma-impyerno. Unsa man ang bersikulo 2 Peter 3:9 unsa gisulti, God is not willing that any should perish, but that all, underline the word, all should come to repentance. Pagpaluwas, kaluwasan ka na. You see, ang kaluwasan, grasya. Mo na itong topic, ang title nila itong gisgutan, grasya. Mo ni pulisa, this is God's policy, grasya. Kay si Satanas naman po siya policy. Ano sa may iyang policy? Evil. Dautan. Kita ni mo? Papilion ta. Ano sa may mo pilion? Ang evil ba o ang grace? Grasya ba o dautan? You see, it's a matter of choice. Apanaybaw ka. Inigihimo ni mong desisyon, gikan man na si imong kabubuton, ikaw raraba ang manubag. You are the only one. Answerable, responsible, and accountable, ikaw ra. You see? Mao nagikinahanglan nga mo himo kas husto tukma. Sibo gyud sa plano sa Dios sa imong desisyon. Unsa man imong paghimo hustong desisyon kun wa kay pagtuon sa pulong sa Dios? Wa kay gana sa Dios ug sa iyang mga pulong. Mao na. That is the bottom line diha. Ikaw, giingon mito na sa prinsipyo diha nga, man is a product of his decision. Produkto rin ka sa imong desisyon. Now, okay, alang ka nimo di magtotoo, paminaw. Sa diha nga ikaw mo salig, mutuo kang Kristo, anha ka mo sugod og kanang wa na'y katapusang relasyon pagkaiusan nimo kanang sa the greatest friend you will ever know nga si Ginoong Kristo. Sa dihag yung imong pagdawat niya,
You begin a lifelong, eternal relationship with the Lord Jesus Christ, the greatest friend you will ever know. Nga, it is important that you nourish kining maong relasyon uban kang Hesus Kristo so that it has the greatest possible impact sa imong kinabuhi. So, subo gyud palandungon, subo gyud kayo. It's a sad fact. There are a vast majority of people who suppose that they can earn their way to heaven. Ngailang pagtuo nga sila mahilangit pinagi sa pagpamimbro sa simbahan o pagkinabuhing tulid, halangdon, talahoron, moral nga kinabuhi rather than having a personal relationship with Christ. Maura man na. Muni kanang ingnon tao, what is so that the issue kung lantugi pa ni, it is the Lord Jesus Christ, your personal relationship with Him. Muni daog. Now, kining mga butang nga akong isgutan nga mapamimbro ka sa simbahan, magkinabuhi kag talahorong kinabuhi, certainly they are commendable. Basta, apan, they can in no way dili obtain eternal life in heaven with God. No way. Huwag man na masibo sa plano sa Diyos. Di man na mo iyang kanang protocol. Now, nga naman, why is this so? Tungod kay ang Biblia nga pulong sa Dios nagasulti man kanato lagi ako naman ning gikutlo ganiha o Roma 6:23 nga ang suhol sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Ginoong Kristo nga atong Ginoo. Heaven is a gift. Kasabot ka? Nakadungog ka? Gasa ang langit. We only need reach out and take Jesus as our personal Savior and Lord. And heaven is ours. Kasabot ka? Samtag yun na. More na itong buhaton. Reach out. O pagtuo. Dawat kang Ginoong Kristo. Nga imong personal gyud nga manluluwas o Ginoo. Ug mahimo ang langit. It's yours. Now, the reason for this, ang hinungdan ini, is that God's standard for heaven is perfection. Why kuwang? Why sobra? Yet, no one has ever lived a perfect life. Wa rabagyo'y kinabuhig, hingpit nga panginabuhi ng kalibutan na gawas ni kinsa ni Ginoong Kristo. Siya rin nakakinabuhi perfect life. Siya ra. O kita nga mga makasasalang dagko mauni nakapahimulag nato gikan sa Dios. Nakasala ang tanan. So, all have sinned and come short of the glory of God. Kay nahinomdom pa ba ka sa kanang formula unsaos tao nga makondenar nga mahinukman? Ayaw kalimot nining formula. Atong labaso sa imong panungduman, ha? AOS plus OSN equals spiritual death. Okay? Gisuwat na nimo sa imong notebook, imong papel diha. AOS plus OSN equals spiritual death. Unsay but pasabot? Adam's original sin, dugangan sa kinaiyang makasasala. Resulta, patay spiritual. Now, dili ang spiritual na mamatay, dili. There is no such thing as spirit dies. Ang but pasabot lang niya na, hugpong sa pagsulti kini ang spiritual death. Paminaw, ang spiritual death is
pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Nahimulag. Total separation from God sa tao. Mao ni spiritual death. So, ang original nga sala ni Adan, dugangan sa kinayang makasasala, nganing tapot na diha, di kayong tapot, na nagyo diha ning, unsa, ning tuhop, o na part na diha sa kinaladman natong mga katawan. This is already part sa atong lawas, nas lawas, kinayang makasasala. Gikas tumoy sa itong buhok, hangtod tumoy sa itong lapalapa, na puno ni sa kinayang magsasala. O mao ni magatukmod kanato, mulawgaw kanato, pagkumbinsir nato sa pagbuhat og sala. Mao ni culprit, mao ni kontrabida. Ni arabagi sa itong lawas. Na mao na. Okay? Nakasabot ba kaniya itong formula unsa os tao pagkakondinar o mahinukman itambog siya sa linaw sa kalayo mo na kon wa siya'y pagdawat sa paagi sa Dios tungod kini sa iyang gugma nimo. Di ko magisgot suwang ta ikaw nagpaminaw nini, ikaw nga dili magtotoo tungod siyang gugma kanimo, iyang gipadala ang bugtong niyang anak nga si Ginoong Kristo aron sa paglukat sa imong labihang kadakong utang sa sala. Sa man nimo pagbayad, o magkaikabayad, mao na nga si Ginoong Kristo mo'y mitubos, mao lang siyang manunubos. Iyang gilukat, he purchased, para kung na sa gilukat niya, giprinda, nakay-prinda, lukaton mga na. Si Ginoong Kristo rin nakalukat. Nya, imo ang pagdawat, mutuo ka lang. Tuuhan lang nimo kato iyang gibuhat. Nga salvation work ni Ginoong Kristo do sa cross. Imagine, bugtong anak sa Diyos, nagpakamatay tungod sa gugma sa Diyos nimo. Unya, kung imo nang balibaran, unsa kadakong hampak, unsa kadakong insulto sa labihang kadakong gugma sa Dios. Bitaw na sa unsa na Acts kanang adili kay Acts John 3:16 popular ka nga bersikulo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever bisag kinsa believeth on Him shall not perish, dili malaglag, but unsa have eternal life. Di ba na klaro kayo? Tinaw, tataw, kanang tugon ka na sa Dios, kabubuton ka na sa Dios. You see, mao ka na nga it's about time na ikaw makaamgo na naapay panahon mo batang ibabuhi ka pa kayo nga naman. Ang plano sa Diyos imong kinabuhi wa pa mahuman, nagalihok pa ang plano sa Diyos mo, nagipabuhi ka pa, nagaginawa ka pa, laroy-laroy ka pa ni kalimutan na you are still very much alive, you are still breathing, okay? Kay buot niya nga ikaw maluwas. Mao gina. Ipabuhi ka para ka maluwas. Ug human ka maluwas pod, ipabuhi pa ka kamong nagpaminaw nga mga fellow believers, kitang mga magtuto, ipabuhi pa ta sa Dios tungod kay unsa buot sa Dios nga kita magatubo sa iyang pulong, pinagis pagtuon nini. Patubuon niya tong kalag. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Adlaw-adlaw, dili sinimana, dili binuan, tinuoy, dili. Adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya mo ni pagkaon sa atong kalag. Sabot ka ba? Dili mabuhay ang tao pinagis tinapay, kundi dili pinagis sa pulong sa Dios nga magagula sa
ba sa Dios. Naman sa sa Mateo 4:4 o sa Deuteronomio 8:3. Okay? So I hope na klaro nimo na. Alang kanimo nga di magtotoo. You still have a chance. Tomorrow may be too late. Kung sigihon nimo ni unda-unda, mo yung ahon niya na lang. Unyag di na kumakasa. Oy, wa na matunong. Dili na mao. Kaya dili maraba mo undang imong pagpagkasala. Mientras ni ataninig kinaiyang pagkasala. You see? Mao na nga wa na matunong ka na pag-iyon mo nga unya na kumudawat o di na kumakasa. Dili na mao. Una ka muundang sa pagpagkasala, dawaton una nimo ang kaluwasan. Kaya human nimo niya na, imo na pong paghimog desisyon kung magapabilin po magbuhat sa imong naandang buhat sa mga kasalanan. You see? It's a matter of choice, gihapon. Kadungog ka. Na kanato, natay kabubuton. You see? Natay kabubuton. O kining ato mga gipangdaan ni mong mga punto karon. I hope makaamugo kanini kay kita ra bang mga magtotoo na I'm referring to my fellow believers, mga luwas, nga mga tagalangit na ang mga magtotoo. Ayaw kanang kalimti. Kung ikaw magtotoo, tagalangit ka na. Unsa man bersikulo Philippians 3:20. Mga citizens na kita sa langit. Okay? O kita inigadto na sa langit, either physical death or the rapture, whichever comes first, kita himuan og pagtasal. We will be evaluated. Kitang mga magtotoo, ha? Human gyud sa rapture, human gyud sa pagsakgaw sa simbahan. Kay the Lord Jesus Christ is going to evaluate the lives of believers and rewards them accordingly. Ug siya mohimo niini ingon nga maghuhukom as a judge, as the Chief Justice of the Supreme Court of Heaven. Naman na sa John 5:22, for the Father judges no one, but has committed all judgment to the Son. So si Ginoong Jesucristo, mo function kini siya ingon nga maghuhukom. Tungod kay ang tanan nga mga panalangin sa Dios, in fact, all imputations, nagagikan kini sa hustisya sa Dios. They come from the justice of God. Ang Dios mahimaya is glorified in demonstrating His ability to bless man totally. Na way kompromiso. No compromise to divine righteousness. Siya mapanalanginan. He is glorified. Mahimaya, I mean. He is glorified to the ultimate by what He will give in that final imputation. Ato ni ipadayon. Nindot kayo ni kining doktrinaha nga maghisgon ta sa evaluation natong mga magtotoo. Magampo ta. Ama namong Dios, nagapasalamat kami kanimo ning matamis nga gayon sa among tuon sa imong pulong. Now nga kini o Dios will become a blessing to us. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ubani kami sa imong pagbugbuwag ng adlaw. Ilikay kami sa mga kabilingan, dada kami pagbalik dinhi. Ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kaya wa naman kini paghunong o Dios. Hangtod nga imo kami kuhaon. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Na among
agkon nga grasya gikan kanimo. Salamat ning tanan o Dios, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.